buntag. So mangangyo sad ko ninyo uban ko niyo sa atong mga pag-ampo karon atong ihalad sa Ginoo ang ato ang adlaw-adlaw nga mga gimbuhaton ug labi na gid usab sa mga tawo nga moduol nato kay aron magpatambal. So ako mo gihangyo uban ko ninyo magampo ta atong ihalad sa Ginoo ang ato ang mga pagpaningkamot ug atong pasalamatan. So uban ko ninyo mo atong gitupon tong gitudlo ni Kristo sa ang pag-ampo Dios Amahan nga mao ang Amahan namo. So bangan ko magampo ta sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amahan namo nga naka sa langit, pagdaygon ang imong ngalan, umabot ka namo imong gingharian, matuman imong pagpuot dinhi sa yuta ug naingon sa langit. Ang kalan-on namo sa matag adlaw ihatag mo kanamo karong adlaw ug pasayloa kami sa among mga sala. Maingon nga nakapasaylo usab kami sa nakasala kanamo ug dili mo kami tugyan sa mga panulay. Hinunua luwasa kami gikan sa mga dautan. Langit na nga Amahan, Lord, salamat na usab na nilaing kinabuhi nga ihatag kanamo ining kabuntagon uban sa mga kaigsuonan labi na tumiduol na to ug nagpatambal ng hinaot ko Lord nga imong tanayohon ang ilang tagsa-tagsa ka mga balatian pinagi sa imong bugtong anak Ginoong Hesukristo. Siya ang mag-aayo unta siya sa among mga sakit ug balatian ug kami nagapasalamat ug dako yamot sa mga sa grasya sa matag adlaw nga mga dawat labi na sa among kinabuhi kalinaw kahusay sa among nasod ug ang mga katalagman ilikay kami kini Ginoo among gipangamuyo ug gipasalamatan sa ngalan ni Kristo imong anak among manluluwas. Amen. Sa ngalan sa Amahan, sa Anak ug sa Dios nga Espiritu Santo. Amen. So daghang kaayong salamat no mga kaigsuonan labi na tong adunay kaikag nga moduol nato kay aron magpatambal. So muna akong giingon ninyo ato lang ang pasalamatan ng Dios sa matag adlaw ug atong ipangamuyo kaniya ang ato ang maayong panglawas, ang ato ang kahusay, kalinaw sa atong nasod ug labi na gyud aning mga katalagman karon nga niabot sa atong nasod. Atong giampo, akong giampo uban kaninyo mga kaigsuonan nako nga unta ito yung pagsalig, pagtuo, labi na itong dunay mga masakiton nga moduol nato sa ligi ug tuohi nga ang Dios lang ang bahala na ng tanan. Itong ipangamuyo kay mga pagampo, mga igsuon ko dako kay ni ikatabang labi na gyud usab kun dunatay pagsalig nga way pagduha-duha. Atong ipangamuyo sa kaytas-an ang inyong maayong panglawas. So daghang kayong salamat ninyo, maayong buntag. Good luck and God bless.